So guys, part 3. So yan, nagkuha na jud kog sungkit no kay di na ko maabot ang mga balingbing, daghan man good balingbing. As in gusto na ko daghan akong makuha ba. So yan, ato lang siya uyog-uyugo nya. Mahulog man siya. So yan. Wait lang ha. Atong i-focus ang balingbing sa inyo. So kana guys, ang balingbing ato siya ana-anaon para mahulog siya. Ana-anaon lang ha. Yun lang na siya ana-anaon. Ana. Kanaog. Mahulog na ka kay nag-crave na ko nimo ana. Sa baning sungkitan ako oy, kalisod ba ani? Kana di jud siya makuha ba? Ana jud siya. Ang tibay mo talaga? Ha? Ayaw mo mahulog? Di ka mahulog ha? So guys, mamulot tag balingbing. So yan, daghan kaay nga hulog. So yan, nagbalik jud ko sa pagkabata ani. Na-miss mo gid ako sa una tong bata pa ko na magpulot-pulot lang kog balingbing. So mo na ning balingbing guys, grabe. Ganahan kog balingbing kay lami man gud siya as in. May pagkaaslom na may pagkatamis ana, tapos isawsaw nimo sa asin. Ana, purting lamian na maglaway jud ka sa kalami. As in. So yan, asa na ba to? Dapat na ubad nga hulog. So yan. Yes guys. Medyo dako siya. As in dako kayo. Dako pa sa ako Dako pa. So yun. Ito na guys yung mga napulot ako na balingbing. Yun. Daghan langaw uy. Yan, gilangaw na ko dire. Ayan na guys yung mga balingbing na nakuha na ako na dako Yan dako na yung mga hinog, na apoy dili hinog, ana. Ni medyo hilaw ni siya. Nya akong wifi. As in packet wifi jud ang akong gamit, guys. Bisag asa ko mag-add to, as in naka-packet wifi jud ko. So yan. So wala ko nakadalag silupin, maong kuguso na lang nato ang balingbing, butang nato dere. Pero kung sa una tong bata pa ko, di ba, nagakugos gay tag balingbing or bisag usa bali santol, mangga, ibutang nato sa atong sanina. Ayan. Ayan guys, ang dami ko nakuha. Siyempre, din ako ibiyan akong wifi. Siyempre, ito yung wifi ko. Ibutang nato. Masa ba na, oy? Wait lang. Paano ba dalhin? Yan. Wait lang. Kadyot lang, ha? Muuli na ko, guys. Sagbot kayo diri ba? Sa kasagbutan, magod ni siya. Naikuan. Hala, nuno sa punso. Tabi-tabi po. Nuno sa punso. Agira ko. Ha? Agi lang ko. Sana di ako manuno. Naada ay nuno sa punso diri. Hala, basig manuno, jud ko. Ayan, init kaayo ang panahon, as in igang. Bisag asa man init. Dito sa kuan sa Manila, kuan siya ulan-ulan ba? Dito sa kuan sa Lucena, kuan siya. Init kaayo. Yun. So guys, muuli na ta. Kay nakakuha na kog balingbing. Yan, ako kay gikugos kay wala ko'y butangan. Ana gyud. Kugos